Please. Ihiga. Ganyan, ihiga. Hi to my vlog. We're walking towards Lam Chung because we missed one station, one bus stop. Alerke! Baktas pa more mga Inday, mga Bisaya, kaway-kaway. Kaway-kaway, nasaag na pod. Saag girls. Oh, inita ba? Inuusan di si ma. Huhuy! Sakita, uy! Heading to Shulam barbecue site. Tai Lam Chung. Tai Lam Chung number 1. Look at that. Oh. Careful, careful lang, basig mahog. No, kay bakilid kaayo. Asa ni river or dam? Dam. Dam daw ni. May tao doon sa tubig. Nangisda siguro. Init kaayo. Ang isa nagdagan-dagan. Nice. Nice. Para sila. Hadlok maitom. Impas. Implas ang gluta. Rejuvenating impas. Adyo mga malangkat ani. Ha? Ang dami na kayang tao. Wow! So love it. Wala ka gwapo kaayo. As in, tanawa good ninyo. Taara siya. Kabalo kung green siya kay buling siya or green siya kay lalom siya. Super nice. Pwede pala dito mag-picnic-picnic, no? Mo ni ang sinugdanan day. This is it, pansit. Banha kayong mga Bisaya. Kaway-kaway. Kaway mga Bisaya. Ora binakasipat kana mao na siya, kana ni kaway, mao gid na siya. Mao na turista. Turistang napurdoy. Mao na sila. Litson. Kawa. Ayan, litson lang. Litson lang kay pobre. Oh, tulon-tulon laway. Tulon-tulon laway, simot-simot buwad. This is what inside forest. Victoria. Aura best. Sagutin mo, baka boyfriend mo na yan. Wow, ganda bells ni ate. Lodi. Autograph Lodi. Grabe, ginalingon. Ikaw na talaga, best. Oh, ganda ng kulay sana, oh. Sige na.
Hello, birdie. Isa. Please. Ihiga. Ganyan, ihiga. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And Kapindot abi mo pasangan na gud ay sorry Tagalog ay. Kunwari nagkakad ni. I-click dito. Tatatatan. Hi! Huhay! Huhahay! May bahay pala dyan. Ha? Wala ang ganda naman yan. Kulungan. Correctional na? Correction. Hindi correctional. Yung correctional nandun daw sabi ng gusto eh. So ano yan? Mga ano lang, yung mga Minor injury? Minor kasalanan? Minor kasalanan? Siguro yung mga ano lang, mga naglalaps ng visa, ganyan siguro yan. Hindi yun talagang criminal case na ano. May Filipino? Pinoy. Hello. Init ka ayo. Para sila sa likod. Agad kainit ba? Tubig para sa uhaw. Guys, oh. Teresa. Kanang diha daw. Kanang murag. Paano ba? Murag elementary school sa ato is kulungan, correctional, daghang Pinoy. Itong mga napriso kay overstay. Kanang ilang visa is lampas. Wala nila na rin sa immigration. Yeah. Criminal case. Pero ano lang, dili serious. Detain lang sila. Siguro mo na lang paulion. Siguro lang, not sure. Pero usually inana. Diyos ko, kainit pa. Tama-tama, pag humana ko ani, mura na ko og ata. Tai Lam Reservoir. This stone was laid by His Excellency the Governor Sir Alexander Graham, GCMG, on the 7th day of December 1957 to commemorate the completion of the reservoir begun in 1953. Capacity is 4.5 million gallons. Height of main dam 200 feet. That's where we took pictures. Engineers is Benny Decan and Carly MMISE. Chief Resident Engineer HAL CBE MICE Contractors, Major Contractors Ltd. OMG! This is the view. Kanachi. A beautiful mini island. Ay ha ka makapunta di ato chi. Libot-libotan sa nimo yung buntura. So, paminaw. Adalan, di ba? Paminaw sa tourist guide. Ato ni ato twist. Atong nakumbot bato. O diha. Hala, pwede na may muna, pwede na makanaog diha te? Pwede sa Gold Coast. Unya ra ka. Unsa man eh. Nga kahoy. Naibunga murag ipil-ipil. The twist. Humot diha siya. Wag tambal. Murag eucalyptus nga murag ambot lang.
Guys, tanawa, pagka pretty, pagka come sa place, init kaayo pero mingaw, haruhay kaayo. Na ako diri ni sulod sa murag payag-payag, di ko sure kung pwede ba masulod, pero ni sulod ko, okay na siguro. Hoy, sulod mo diri! Para sila awak mga kauban, naguna ko. Grabe. Tai Lam Reservoir. Very nice. May lami kay ilang mga isda kay alagang-alaga. Yes! Dali good, sulod good dere lami kayo. Ha? Wala, di man. Oo, natatakot ako dito ba? Bakit? Ang ganda nga eh. Mataas yung tubig. Ah, ano parang aapaw na, ganon? Vacate! Kaway-kaway! It's gonna. May charger, David. Nasa kong bag. Nakay cord. Dagan. Picture ta. Dagan ba? Unat. Para. Oo. Pero bitang mura kag clip tayo. Oo. Deo, sugin sa isda day oh. Asa? Una ba madag ko nga. Oo. No? As in, oxygen sa isa din ha? Kainit biya kayo ron. Hala, alaga. Yun kayo nila diriti no? Kainit ba? Oh my God! Naami sa taas. Taas mi para makita na mo ang full view. Ani, kalami ba, kahayahay ba, pero init kayo sa lubot. Ang akong gilingkuran. Perting inita. I-adjust ang light. Klaro kayo, oy. Tora o dahil na nagabike. Hahahay. Paghihigda na ko siya day kay nit. Yung lagi, ito plok lagi ang kuan. Kaya nga no, pareha na ato, mubo kay ang tao sa imuha. Dapat ani, ana ang imong kuan. Ana ba nga, ana ang pasta. Kaya inag-set na yung anak, inag-edit. Mubo na kayong tao. Pero tinang, inita akong lobot do. Lati. Woohoo! And a thousand island. Ito ba sa tumoy may sa bukid, ya mao na mo makita. Oh. We are the champion, my friend. Kinsa na? Pinay guro na. Yun ako na kong pingon. Wala. Naingon gani may mga Pilipinas siguro na sila. Ngayon pa yung kukulang ko, nabugay na. Nag-picture ko siguro. Gaulat. Galing ilingi ko. Siya may akong nalingyan. Hindi ko sa We are the champion, anak ko. Hala. Mga Pilipina po na sila ba? Yes ko. Pauwi na kami. Kay hindi ko naman kung nagdalagan, ma'am. Sunod ko si John. Ako, sunod ko sila. Pinala sila nga nung dagan ko. We are the champion. Naman po ingon ani dito, Che, sa Pikas, Che. Na gani. Katong papunta dito, na ingon ani. Huwag ka, balikan naman niya. Bigas. Kapod. Ano ba? Ako mo nila nabot dito. O gani, kanan. Katong gisakan ako nga hagdan.
Tura atong chulang ko. Chulang ka karon. Mo na? Oh. Ano bang hinahanap mo? Mabay to ngayon ko nimo jud nga papikukuanan siya dito kay waman first time ko niya akit very good. Oh. Ito di ko mahilo na balikan ko to. Ano oy? Mao day nang ningon si kisa nung naka-blue, ningon siya. Ningon imong friend na ako. Kauban na gud na kanino. Di wa pa gud picture. Sayang naman nakapuntang bundok. Tapos wala naman lang na nakita. Ka na naman. Init. Wala dito ka na magmas. Nakatagbo man gud ko nila. Tagpo. Nindot ni kay gatubong. Tagbong na. Mura tag ihandos no? Labayi og kuan. May Harina. Sige makasakay naman sila. Mag-train sila papunta mong panling day. Oh. Mag-train? Oh. Lokmachaw. Hangham man mo di ba? Oo, hungham. Sa Mungkop ako. Mungkop East. Diretso na kayo later. Oo. Kaya kung gingnan ba, ma'am, ato dito sa bridge pool. Namay pepper. Kasi lapit. Kung amo, kaya ganahan man sila magkuhan ba, hiking. Pero di siya kagwantag mga inani, kaya naman mag-truck yung tiil. Kaya gusto niya, short hike lang ito sa military lang. O, ato dito. Ako day, una ko mo kuan. Kanang ko human ako ligo, ako jud butang basilin akong tiil. Kay Dili ang tuhod niya, nagkak na, sa volleyball daw niya sa una. lahi kayo dinhi ang klima sa Magamit o tama. Oo. Hello. Dahil ato mo si Tay Pukaw, day. Yelo ilang gipili, day. Buho rush ka. Day, ningon siya, day. Mura na siya na heat stroke.